Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan ug mayong adlaw igpagpangandam. Ang atong hilisgutan karong Mayo 9 giuluhan og ang bata nga magwawali nagmensahe pag-usab. Ang atong teksto makita sa Mateo 21:16, gikan sa baba sa mga gagmayng bata ug sa mga masuso, gihatag mo ang nahingpit nga pagdalaying. Kapaglaom, si John Loboro ang batanong magwawalin masabtan gayud nga mahadlokod nga makahibalag og mga ministro. Kana nga kahadlok natuman gayud sa dihang ang mga ministro nga mipahunong sa iyang mga katiguman nakahukom sa pagbisita kaniya sa usa ka informal nga katiguman sa mga nagtambungan sa iyang meeting. Ingon pa kaniya sa usa ka gulang-gulang na nga pastor, "Sa ato pa, adunay ubay-ubay nga naminaw kanimo gabi." Si John mitubag, "Oo, og daw interesado kayo sila." Dayon ang pastor mitubag sa pag-ingon, "Lagmit interesado sila sa pagpamati sa usa ka batan-on nga magwawali. Apan husto ba ang akong nasabtan nga ikaw miingon gabi nga ang kalag adunay kamatayon?" Mao ka na ang akong gisulti, tubag ni John. Nangutana usab ang pastor, "Apan unsa may imong buhaton sa silot nga ang kamatayon dili mamatay?" Mitubag si John nga natingala, "Wala akong mahibalo sa bisan unsa ana sa kasulatan. Ang tunga sa imong gikutlo ana sa Biblia, ug ang laing katunga gikan sa Metodista nga alawiton." Sa pagkatinuod, giit sa ministro, "Sultihan ko ikaw nga ang akong gisulti anaa sa Biblia ug makita ka na sa Pinadayag Kapitulo 25. Ako mitubag, ingon pa ni John, tingali ang imong giingon mao ang Mateo Kapitulo 25. Katunga sa imong teksto ana diha nga nagaingon, ang mga daotan muadto ngadto sa silot nga walay katapusan." "Oo, tinuod," mioyon siya. "Husto ka na, apan ang teksto nga akong gikutlo anaa sa ika-25 nga kapitulo sa Pinadayag." Mitubag si John, "Unya aduna di ay mga 3 ka kapitulo nga gawas sa Biblia? Kay aduna ra may 22 nga kapitulo ang Pinadayag. Pahulama ako ni anang imong Biblia ug ipakita ko kanimo," ingon sa ministro. Sa katingala sa tanan, nagpadayon siya sa pagpangita niini hangtod nga miabot na lang siya sa kalibog. Ni anang puntuha iyang giuli ang Biblia kang John og nagpasangil nga moadto na siya kay aduna pa siya laing lakaw. Tingali makapahiyom kita niining sugilanon, apan nagpakita lang kini nga ang mga karaan og sinauna nga relihiyon ni adtong ika-19 nga siglo sa Amerika wala kaayoy kahibalo sa pulong sa Dios. Ang mga magwawali sa mga suok-suok nga lugar kaugalingon lamang ang pagtuon o pagtudlo sa Biblia. O kini matuod sa mga Adventista ug kadtong mga tigdaot kanila. Sa mao nga kahimtang, ang kahibalo sa Biblia kanunay nga magmadaugon. Kapaglaom, daghan ang nausab sukad ni adtong mga adlaw. Apan dili ka mahinungdanon ang kahibalo sa Biblia. Ang pulong sa Ginoo maay pinasahi nga gasa gikan sa langit. O bisan pa niini unsa kaha kadaghan sa atong nalamdagan nga panahon karon ang ignorante gihapon may tungod niini sama sa ministro sa istorya ni Loboro. Walay mas maayo nga panahon kaysa karon sa paghimo sa pagtuon sa Biblia nga makanunayon ug bahin sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Tabangi kami Ginoo nga samtang magatuon kami sa amang nga makanunayon sa imong pulong, hatagi kami dako nga kaikag nga mabuhat kini karon aron among makatunan pag-ayo ang imong mga pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen.